Straight to the point. Unyang hapon, mauna ang inaugural session mahigala sa provincial board. So, una ning session nga moadto sad ini si Pam bali 4 daykin. Mo deliver siya sa iyang mga legislative agenda mahigala sa iyang legislative support nga pangayoon gikan mga higala sa Junta Provincial. Kanang speech sa gobernador mao nay timan-an sa mga board members unya maghimo sila og ordinance o resolution base sa speech nga buhian sa gobernador. Mo na ilang ipalabang dito unya. Maghatag man to mahigala og pag-awhag sa Junta Provincial nga kini ato ning aksyonan. Ako ang i-forecast sa unya inigsulting Pambari 4 miingon gud siya nga ang ato mga chief of hospitals gikan sa ground ba gini. Kini nga data gikan sa ground gyud. Nga ato mga chief of hospitals mo ni ilang gipangayo, mo ni ang kakuwangan. Unya gisusi sa dito mahigalag. Gitan-aw sa di ocular inspection sa tinuod gyud nga mao ni panginahanglan kuwang ang ato mga district o mga provincial hospitals. So akong pangayoon gikan sa board nga mohatag mo og suporta labot ani kay di man nimo gawas ang kwarta kung wa mga higalay suporta gikan sa provincial board. Straight to the point. Katong nahatag na nga 80 million discretionary funds to nga naa sa governor's office. Di kuan na dayon Pam, buhian dayon. Nang kining kwarta, di man permingon ng provincial board wa tay kwarta kay moro bay to panghambog ni Gwen pag dayon hawa niya nga natay cash pa nga 6 billion, ha? Unya katong 1.2 billion nga gusto untang ipalabang. Katubang special session unta indayken. Nga atat gyud mahigala nga ipalabang na gyud. Hamay maayog ato tong ipalabang para sa mga hospital. Straight to the point. Ha? Mo ni anda kong pangutana ron. Kay atat mo sila ato 1.2 billion may gini kinabantayan sa mga Subuanon. Ha? Mo to nga ang special session may galawa magkakurom. So mo to nga madayon. Imagine ka nagtagbaw gud tagbantay adto. Mabitan to nag-countdown gyud ko diri ang mga higala. Yay, Lunes, sunod Lunes sa pod. Kinindapita ron medyo awkward paminaon nga dalion pagpalabang ang 1.2 billion para sa mga parenovate. Parenovate usas mga gastuhan pa parenovate ang ilang mga opisina sa legislative building. Nya hay unahog renovate ang kanang opisina sa legislative nato nga building or kining sa mga hospitals nga pagserbisyo ginis mga tao. Straight to the point. Tanaw na ko dai kini si sa akong forecast kini silang mga board members Mandawi kini si Ulin Sino ato mga interview di man po ni sa 1 Cebu gid indeken nga kanana ang dagan sa under 1 Cebu o kini si Sanchez maka-expecta nila nga dako kog expectation nila no nga unsay kaayuhan sa mga tao labi nito sa Ulin Sino sa akong pag-interview medyo ligdong man to siya. Sa akong paminaw medyo ligdong basta ligdong gani kas pangalagad sa katawhan unahon gini mo mga tao ingon ko si Ulin Sino day ako pwede lang gani ko gwa pa opisina diha ari lang sa akong opisina sa akong law office total og naay mga panginahanglan ng mga tao pwede sa mo bisita lang sa nako diri dili lang sa nang renovate nang mao unahon ng pag-renovate sa opisina. So kanang dapita no kay kita mo sa mga hospitals probinsya katong Miguelilla ay ang mga tiles nga buak ang kisame nga daot wide dental chair. Sus Ginoo ko. Kanang suri-suri sugbo mga higala nga 250 million pesos nga gastuhon lang ni Gwen in one day. Pila man kaha ka mga dental chairs ang imong mapalit ana. Mo range ang dental chair may galag 150,000 pesos to 300. Kadto lang tag 200 may palita. Sa to pa ang 1 million do na kay 5 ka mga dental chairs. So do na kay 16 million imo tong paksian tong suri-suri sugbo. Kay naa naman kan adiha ang suri-suri Subo, ibanan og budget, i-realign. Ipaksiti na diha og 16 million para nga naay dental chairs ning tanan nga mga hospitals. Unahon gyud to pag-renovate tong mga hospitals. Nanog ikaw may board member, mailhan man ni unya kay numero 1 kini ang unang nabisita may gala ang first district pa man. Minglanilla District Hospital, wa pa tong Karkar Provincial Hospital. So kung ikaw may board member anang first district day, medyo pressure sa imong part. Kaya ato man i-anunsyo sa kahanginan gyud nga ni support pa sa wa. Wa ka mo support sa tubawa, ka mo laban sa katawan. Okay ra day ka og ang lingkuranan diha inig mag-ibot og ngipon kadto ang plastic.
dental chair. Na? Kani ang tiles mahigala. Kinsa man po'y nagkuhan aning kanana ang kinsa may kontraktor ani nga nangatangtang naman ning tiles. Ha? Unya iniguyod sa wheelchair ani maunsa man magsagunto ni ang kalakiha. No? So mo kana nga importante ning maayo. Unahon gyud ni, iuna sa ni og renovate gyud sa. So atong tagag chance mahigala si Vice Governor Glenn Soco og iya mga kawanan nga mo take action sila ani. Ipaulay-ulahi ta lang sa nang matakil po mga wheelchair ani. Nga ospital ko na. Straight to the point. Ang tinuod nga serbisyo atong gikinahanglan sa mga tao. Mao nga atong giawhag nga atong mga board members tan-awan ninyo kay ang mga tao baya di man ni pwede nga kuan. Nagtan-aw man sila og mga intelligent voters man ang mga taga Sugbo. Mahibaw-an man karon ni buto nimo sa unsa man mo suportar ta sa programa para sa pagpalambo sa ospital or dili. Mahibaw-an man day unsa may rason sa usa ka board member nga di ka mo support nga kada ra ba district doon na ba district hospital? Katulang tuburan daan nga district hospital. Nga kuan aman asa man to ipakita nito balik ng tuburan dong nung nagkuha na ni Uka pasaporte Greco Osmeña. Kato dito nimo ipaayo. Dito nimo ipaayo tong hospital. Kinahanglan tong budgetan gyud. Suportahan gyud to. So kining tuburan dai nana sa 3rd district no. Isa may board member na karon sa 3rd district. Si Corominas ba? Oh, kani mga igsoon. Kani tiaw mo ng hospital Kining akong ipakita niyo, ako na ipakita niyo sa una, pero kanang ipakita niyo balik karon kay unyang hapon mag-inaugural session man. Kani nga hospital mo ni ang i-renovate? Unya, kung ikaw may board member sa 3rd district, okay ka lang o di ka mo support ani? Ha? Oh, tanawa ko na Mura man ni mahigalag, gi-abandonar nga building. Oh, tanawa Sus Ginoo ko naglapok man ning gawas gani. Mura gyud sus mo ni hospital town dito sa Tuburan District Hospital day. So kung ikaw may board member sa 3rd district, ang akong pangutana imong piyungon imong mata lang ani kay tungod di kaganahan mo suporta karon nga mapalpak si Pambar 4. Straight to the point. Medyo di siguro sad, Tiya mo na Kini. Limang kani mga higalang grabiha kani tanawan ko nang i-freeze sa gudong ang bitana dong sus og ikaw may pasyente ini mura og miski maayo ka murag kamatiunon na hinog kag samot ani kay so kung doon kana freeze ka pwede ba ning kana sus og ikaw may board member ani hunahon na gyud ka nga ipaulihila na ang opisina ipaulihila na atong opisina paparenovate unahon tala sa ni siya kay medyo luoy man kay ning hospital Straight to the so point. kinsa may board member ining 3rd district si Kuan Corominas og si Lagon. Ayuhan ninyo na diha kini ni ang Julius Corominas og sa ba pag-pronounce Lawrence Lagon. Ayuhan ninyo og kanana ang decide unya og dili man na support para kang PAM, support para sa katawhan kana. Ayo ko na hunaan ninyo nga Kuan support para sa mga tao. Bueno, makabenefit si PAM. Unya, di mo po maayo magsigig babag-babag kay ang nababagan di man sa PAM 4 ang katawhan man. Straight to the point. Kay kinini ang data nga nakuha mahigala gikan man sa ground. Di man ingon nga nag-drawing lang ba? Akong forecast unya sa speech unya ni PAM day, inon gyud nga na istorya na mato. Tinuod man sa istorya na ang mga chief of hospitals. Mao ni mga problema ang ilang ipaabot. Tinagkuan ang problema Unya, nabisita na po nato, ang uban bisita unon pa, mga ikong support ninyo, provincial board. Kisa man nga board member ang mababag-babag aning kalakiharon. Straight to the point. Pero hinoon, atong pag kini-inauguration ni Pambar 4, nanunga naman to sila, doon na lay upat nga absent. Medyo katong pagkatunga mayo to nga gesture. Di pa hinoon to, di pa ta sure gyud og support na ba gyud to. May bawaan unya, inigpalabang sa ordinansa o mga resolutions in support sa executive department. Straight to the point. Adto na gini mahibawaan ang aktual na kung unsa ba gyud ang ilang pilion ang suportar ba alang sa katawhan ila ba una-unaon ang katawhan o ilang una-unaon to ilang leader nga tuan na nag-opisina sa Oak Ridge. Ambot og nagsugod na bag opisina dito sa Oak Ridge. Ato lang na mahigalang agi o kataw-katawa.
Nagsugod na kuno day og opisina dito kay may na lang pod ang iyang OOTD ba na makuan pod niya. Ato lang ni agi katawa-katawa mga kaigalaan. Unya matod para baday ang mobile clinic ni Pambari 4 sugod na sa kuno. Dito sa mga hilit-hilit nga lugar. Nya kana mga higala. Di man nimo underestimate yun spam kay gikan man is private sector. Naanad din trabaho gikan sa private. Unya na ay foundation ni so naanad ni og kanang kwan. Medyo malagmit kugihan gyud ni pod. Kay sa iya bang first week mga higalang paglingkod isip gobernador. Kung bati na ba kayo? Kung imong graduhan si Pambari 4 atong first week pa lang. Pila man to? First karon ikapila man taron? Pizza City man ta karon na Indekin. So in the first 8 days, in the first 7 and a half day, kay kanang June 30 mahigala tunga sa adlaw pa man na. Kung imong graduhan sa Pambari 4 ana malagmit. Di man tingali nito graduhan og perfect in the scale of 1 to 10. Pila imong grado day? In a scale of 1 to 10. Mga 8 imo. Ikaw Maris, pila imong grado ni Kwan? Pambari 4. In a scale of 1 to 10, pila grado nimo? 8 imo, 8. Ikaw Remark, pila imong grado ni Pam? 8 sad. Mura daog ang 8 ani. Ikaw okay? 10 imo okay? Wa mo sad ang angan nimo kay perfect man sa spam. Ikaw ni Muel, pila may imong grado names? Sinyas na names kana pa mura bitag nato sa sabungan ba? Pila kang names? 7 kang names. So daog ang 8 kay daghan mo 8. Wala ba gyud ma kwan? Pag permirong adlaw, ikaduhang adlaw na, no? So 8/10. Ang grado ni Pambari 4 dis ko mga kauban akong ipangutana lang. Perting pasara di ayun, ha? In the first 7 and a half day sa opisina, perting pasara, ha? So in the first 100 days, madako na mahimo. So nga ko ni ron, og naminaw si Pambari 4, number 1, iyang gibisita tong Minglanili Hospital o ang uban pa nga mga district hospitals bisitaon to. Magpadakog reporter para nga na makakover. Kini nga klase sa suroy-suroy akong pakuyugan og reporter. Katong suroy-suroy ni Gawin wa ko magpakuyog kay dili maayo magsigig. Enjoy lang mo dito. Unya, sunod ako ipasuroy sa Dindakin, gini kalimtan og suroy kani atong terminal. Ang North Bus Terminal ayo kalimtig suroy dito og ang South Bus Terminal. Kung na-implement na ba gayod ang libre na nga wiwi og popo. Iklaro ha, iklaro. Unahon ta ang wiwi og popo og na-implement na ba gyud mo nang bisitaon dito sa na atong pakuyugan sige pong reporter di man si Inday RV Veloso o si Raymart Pugoy. Andam og tagaan naman ni mo cover des Kapitolyo. Amo man silingan ni Kapitolyo dire. So, naro tama kadagan na dayon. Ang sa entrance napa ko no? Sa entrance napa ang bayad sa entrance sa North Bus o South Bus. Nya unsa man ang sa CR? Napa gyapong bayad? Di ipaklaro ta ni ha kay kinahanglan nga mahunong na ni. Atong ipasuroy dito mga kaigalaan. Unya, karon taw-taw dato sa hisgutan kining Sugbo News. Kay ang Sugbo News mga higala kanubang ilabang media sa Kapitolyo. With due respect sa ilang mga tao ato mga maayo to, gikan gito sa media. Pero kini ni ang depende ni Pam og iya batong ipadayon dili ba or ilisan lang tong mga heads bakaw ron sa bakay pamaagi. Pero karon wa pa man i-turn over dai ang Sugbo News sa bag-ong administrasyon.